Abot ini sa Santa Cruz. Kanawa. O, dahil pa dancer si Manang. Wow. Udah pamilya. Karon guys. Ini si Ubin nih. Dah. Dengan dalam Manang Si Ubin ini guys. Aran sini kamaado manukaray sa Mahayag Alicia Bohol. Nah, sini nonongin daw. Kenapa sila nito? Buaton. Buaton ya, udungan lo. Oke guys, mga kato ang sulatan ni Ubin nga arang kamalin do kato. Mga unggoy nagginukdanay. Mga unggoy nagginukdanay sa sapa. Asa ba to ay? Ang title bito ato ba unsa? Kitaan ka. Di si Manang ni Sajaw. Ante. Uy. May ipapas ko ng munit. Ay, munit. Rain man na sila. Ano sa may ngan sa imong anak? Munit. Munit. O'Hara. Mo ba? Ipapas ni munit. Pag diba katong anak sa taga-Pangpansit. Karen. Kaya amigo na sila. Ano ka? Ipapas ni Karen na munit. Ayaw makita. Sagdi ra kay Munit O'Hara no. Tagli mo. Ikaduhang sunatan na po ni guys. Isa guys ha. Okay guys, kay manglakaw na pud mi kay muduan na mi adto sa Alicia sa ang lulo. Okay, daghang salamat. Ora to guys.